Ana sa 18 ka magbanay ang apektado sa nahitabong sunog sa Barangay Lizada, Davao City. Nanawagan og tabang ang mga apektadong residente, sanglit wala gayud sila'y na bit-bit tungod sa kapaspas sa pagkanit sa kalayo. Ano ang report ni Argel Relator? Hoy, kurente! Kurente! Nay, kurente na! Gilayong girespondihan sa kabomberohan ang sunog ng miulbo sa Gutierrez Village, Barangay Lizada, Turil District, Davao City, alauna 25 Miyerkules sa hapon. Tungod sa paspas nga pagkanit sa kalayo, dala sa kakusog sa hangin, ug daw ang duha ka mga building, diin usa niini, dunay upat ka boarding house. Partially damaged sab ang tulo ka mga buildings, diin usa niini, duna sa unom ka boarding house. Sa inisyal nga investigasyon sa Turil Fire Station, sa usa ka boarding house nga naa sa ikaduhang andana sa naugdaw nga building, nagsugod ang kalayo. Parayon pa ginasuta ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo, ingon man ang kinatibuk ang danyos. Sa maong mga gambalay, ana sa 18 ka magbanay ang apektado, 15 temporaryong nagtiner sa Barangay Hall Annex. Ang apo matud pa ni Norma nga mo graduate og elementarya adlong Biyernes, wala matud pay masuot, human na lakip kasunog. Wala lagi siya masuot nga sinina, kay wala jud lagi pinapupumaskin isa, wala jud ay Busa, nanawagan sila og tabang. namo jud mga needs kami, wala jud mi tanan-tanan, wala jud mi nang pupurot-hurot jud kami tanan masalos-surot. Kung sa ilang lang matabang na kanang gusto na kanang mga among mga sinina. Sinina na mo sir, mga kaon, mga gamit sa pangadlaw sir. Nya kay wala po may pang gasto-gasto po namo dire. Purot jud tanan. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.